Tobit 3. Nasubo ako pag-ayo og naulaw og sa ingon nagampo ako sa pag-ingon. Matarong ikaw o Ginoo, maluluyon ikaw sa tanan nga imong gibuhat. Matinumanon sa imong mga paagi, ikaw ang maghuhukom niining kalibutana. Nangamuyo ako kanimo, kaluy-i ako. Ayaw ako siluti tungod sa akong mga kasalanan. Bisan gani tungod sa mga sala nga wala nako hisayri. Ang akong mga katigulangan misukol ug misupak sa imong mga sugo. Apan ayaw ako siluti tungod sa ilang kasalanan. Gitugot mo nga ang imong katawhan masakmitan sa ilang mga butang nga sila mabihag ug mapatay. Gihimo mo kami nga sanglitanan nga kami tamayon og yamiran sa tanan nga mga nasod diin imo kaming gipatibulaag. Gihukman mo ang akong mga katigulangan tungod sa ilang kasalanan ug gisilutan mo ako tungod sa akong mga sala. Nagbudhi kami og nagsalikway sa imong kasuguan. Busa ang silot mo kanamo matarong gayud. Karon himua kanako ang imong gusto. Kuhaa ang akong kinabuhi ug palingkawas sa ako niining kalibutana. Pabalika ang akong lawas ngadto sa yuta. Maayo pa nga mamatay ako. Nagantos ako sa mga insulto nga dili angay kanako ug nawad-an na ako sa paglaom. Ginoo, itugot nga matapos na ang tanan kong mga kaguol ug dad-a ako nganha sa dayong puloy-anan. Ayaw isalikway ang akong pag-ampo. Palabihon ko ang kamatayon kaysa magpabiling buhi apan mag-antos sa pait nga mga insulto. Niatong adlaw usab sa syudad sa Ecbatana sa Media, nahitabo nga si Sarah, ang anak sa usa ka tawo nga ginganlag Raguel, giinsulto sa usa sa mga sulugoong babayi sa iyang amahan. Si Sarah naminyo sa makapito apan ang daotang demonyo nga si Asmodeus mipatay sa tagsa-tagsa niya ka bana sa wala pa mabugos ang kaminyoon. Ang sulugoong babae miingon kang Sarah, tigpatay ka og bana, tan-awara ang imong kaugalingon. Itunay imong mga bana apan walay usa kanila nga nakapuyo og igong gidugayon aron makapanganak ka. Nganong paantuson man kami nimo? Nganong dili ka man mulayas og motipon sa nangamatay nimong mga bana? Hinaot unta nga dili gayud kami makakita og bisan usa sa imong kaliwat. Hilabihan ang kaguol ni Sarah. Mihilak siya og misaka sa ilang taas ug buot gayud unta siyang maghikog. Apan sa pagpamalandong niya, miingon siya sa iyang kaugalingon. Dili ako magbuhat niini. Ang akong amahan insutuhon sa mga tao ug maingon sila. Aduna kay bugtong anak nga babae nga imong gihigugma pag-ayo. Apan naghikog siya tungod kay mibati siya sa hilabihang kaalaot. Ang maong kaguol magdala sa akong tigulang na nga amahan ngadto sa iyang lubnganan ug ako'y basulo niini. Busa dili ako maghikog. Mga muyo lamang ako sa Ginoo nga iya akong tugutan nga mamatay aron dili na ako makabati og mga insulto. Busa nagampo si Sarah duol sa bintana. O Diyos nga maluluyon, angay ka sa among pagdayeg, pasidunggan unta kanunay ang imong ngalan, hinaot unta nga ang imong mga binuhat, magdayeg kanimo sa kanunay. Ginoo, nagpaabot ako sa
hinabang gikan kanimo. Isulti lamang og makalingkawas ako ni ining kinabuhia, aron dili na ako makabati ni ining mga insulto. Nasayod ikaw o Ginoo nga ako ulay hangtod karon. Wala gayud ako kahilabtig lalaki. Wala gyud ako magpakaulaw sa akong kaugalingon o sa ngalan sa akong amahan. Samtang nagpuyo kami niining yuta diin kami gibihag. Ang akong amahan walay laing anak nga nahimong manununod niya ug walay paryente nga akong kapakaslan. Namatyan na ako og 7 ka bana. Busa nganong magpakabuhi pa man ako? Apan kung dili mo kabubuton nga kuhaon ang akong kinabuhi, kaluy lamang ako. Ayaw itugot nga makadungog ako pag-usab og mga insulto. Samtang si Tobit ug si Sara nag-ampo sa nagkalain-laing dapit, ang Dios didto sa langit nagpatalinghog sa ilang mga pag-ampo ug nagpadala sa iyang anghel nga si Rafael aron pagtabang kanila. Gipadala siya aron pagkuha sa puti nga habol-habol nga mitabon sa mga mata ni Tobit aron makakita siya pag-usab ug aron paghikay sa kaminyoo ni Sara ug sa anak ni Tobit nga si Tobias nga sa iyang pagkaig-agaw ni Sara may katungod sa pagpangasawa kanila. Si Rafael gisugo usab sa paghingilan sa yawa nga si Asmodeus gikan kang Sara. Sa untok nga gutlo nga si Tobit mibalik pagsulod sa ilang balay gikan sa gawas, si Sara nga didto sa iyang balay sa Ekbatana na naugikan sa ilang taas.